Nangutan na sila kay taga live na ko kaghapon ba ilang man gid ang kaon nga party list. Ang ako lang ma-update is ang votes no ug ang percent nilang nakuha. Yes. Pero as to winning party list kung pila ang kaon wala pa ko ana. Pero nadunggan ako sa usa ka chief elections analyst nga si Edson Gido kung paun sa makakuha o paun sa makadeklara og winning party list manghigala sa 2025 election. So sugdan nato RadyoMaN Abi no. Yes. Ang information sumala sa Supreme Court nga 63 seats ang kinahanglan punon. 63 seats not kanaganing specifically 63 party list. Yes. 63 seats mga kasama ang punon nila dinha sumala sa Supreme Basta Court. kay 63 lang tabo kabaga congressmen. Yes. Okay. So Oo. karon ang may tabuan na mag-agad karon kung sa pila sa mga party list pila kinsay pinakadaghan og Yes. boto nga nakuha. Kana. Nga mo'y makakuha og kana na ang daghan nga seats. Kana, Okay. and 2% of the total votes kinsa kay mga nakakuha og 2%. So unahon nato RadyoMaN Abi kinsa ang nanguna karon sa party list as of May 14 8:09 in the morning gikan sa 97.36% of election returns. Okay, nanguna RadyoMaN Renz ang Akbayan. Akbayan. Nga dunay Sige. 6.71%. 6.71%. So kay 2% of the total votes man ang kwaon. So number 1 sila. Sige, number one. 2% ano man sila. So guaranteed na sila isa ka seat. Isa ka Na sila sita. isa ka congressman. Sure ball na. Oh. Sure ball na si Attorney Jokno. Oo. So nana sila isa seat. So kinsa pa ang nakakuha? Kay kuan man, mag-agad ba na kung say first nominee. Second nominee. Second Nasa nominee. na siya. Sige, number So, 1 ang insured na si Akbayan. Attorney Jokno. Kinsa ang ikaduha RadyoMaN? Ikaduha ang Duterte Youth nga dunay 5.61%. 5.61%. So 5.61%. So nana sila isa ka guaranteed seat. Yes. Then ang Ikatulo ang Tingog. Uy, Tingog party nga list. dunay 4.36. 4.36%. So Yes. isa na ang guaranteed Guaranteed seat. na. Yes. And ikaupat ang 4-piece. Okay. Nga dunay 3.50%. 3.50% guaranteed. Next. Act CIS 2.98%. So naka-isa pod sila kay nakabot man sila 2%. And ang Ako Bicol 2.59%. So hangtod lang sa ikaunom kining spot no. Yes. Ako Bicol gikan sa Akbayan to Ako Bicol sila na nakakuha RadyoMaN Erin and RadyoMaN Abi og 2% pataas. Oh, sila lang nakaabot sila ana. lang. So sila lang mao kuadron diha kana na aga insurance na sila Yes. usa ka seat. Tag-usa sila. So nanay unom ka seats. Karon RadyoMaN Erin So sa una sabtan kang chief pala to analyst 63 63 minus 6 na. Minus 6. Pila na lang nabilin? 57. 57 na lang iluganan. Yes. According sa rules aning sa party list RadyoMaN Dong, ang each party list, ang top performing party list, makakuha lang sila og maximum 3 seats. Okay. Yun. So dili na pwede mo lampas. Sobra. So 3 seats sa so guaranteed na ning unom og usa ka seat. Karon RadyoMaN Dong, RadyoMaN Abi mga higala, atong i-times no ang 57 which is ang nabilin nga seat RadyoMaN Dong, RadyoMaN Abi sa porsyento nga nakuha sa Akbayan. So una ang Akbayan pila ganito RadyoMaN Abi? 6.71. So 57 nga nabilin nga seats mga higala times 6.71%. So na ay 3 seats. Seats. Okay. Ayun. Pero kay dili man pwede mo lampas sa upat ang seats. So magpabilin lang nga 3 seats RadyoMaN Dong. 1 guaranteed seat plus 3 seats. Pero kay minus 1 kay maximum 3 Yes, lang Day. nila makuha. Sunod RadyoMaN Abi. Sunod ang Duterte Youth nga 5.61. So 57 times 5.61%. That's 3 seats gihapon. Kay minus 1 3 gyud ilahang makuha. So Yun. guaranteed na sila og 3 seats. Next. Ikatulo ang Tingog nga dunay 4.36. 57 times 4.86 36 yes. percent, that's 2. So 2 plus 1 na sila guaranteed isa plus 2 karon, then naat gihapon sila itulo. 3 seats. 3 seats. Okay. Okay. So ikaupat ang 4-piece nga dunay 3.50%. 3.50% times 57. So Okay. nasa like usa. So kining ikaupat, kinsa ito ikaupat? 4-piece. 4-piece. Oo, ang ikaupat RadyoMaN Dong, RadyoMaN sige, Abi, Day. nasa like guaranteed nga isa plus 1 pag yun, so nasa like duha. Okay. Next. Lima ang Act CIS nga dunay 2.98%. 2.98% times 57, that's 1. So
1 guaranteed seat plus 1, that's 2. So, nasa 2 seats ang ikalima. ACT-CIS. Ang ikaunom, Ikaunom ang Ako Bicol, nga dunay 2.59%. 2.59% mga kasama times 57, that's 1 gihapon. So 1 guaranteed seat plus additional seat, that's 2 seats. So ang nakakuha lang RadyoMaN Dong, RadyoMaN Abi mga kasama og maximum seats og tulo ang Akbayan, Duterte Youth at Tingog. Okay. So nasa sila tagtulo ka congressman din ni RadyoMaN Dong. Ang uban tagduha. So Okay. 3, magbata ka no? Okay. 3 plus 3 plus 3, 6 plus 3, 9, 10, 11, 12, 13, tama ba ko? 14, 15. Tama ba akong math? Yes, RadyoMaN Abi? 15. Tama. Okay, 15. Sure gag yun. Wait lang. sige lang. Times 3 is 9 plus 6. 9 plus 15, tama. Okay, sige, 15. 15. Yes. So, 15 RadyoMaN Dong ka seats ang guaranteed na sa katong top performing party list. Karon, 63 man ang kinahanglan ka mga seats. Ana ang Supreme Court, kung bisan daw dili kaabot og 2% ang mga party list nga gibotohan sa mga voters, kinahanglan gyud daw punon ang 63 seats. So 63 minus 15 mga higala, so napay 48 seats. 48 pa lang. Karon RadyoMaN Dong, kinsa maning 48 seats nga nisunod sa katong top performing. So atong usa-usahon RadyoMaN Usa-usahan. gikan sa ACT-CIS. So Okay. maguna ta. Sunod na po, ranking ha? Okay. Sige. Sunod ang Ako Bicol, Uswag Ilonggo, Okay. Solid North Party, Trabaho, Sibak, PPP, Senior Citizens, Malasakit at Bayanihan, ML, FPJ, Panday Bayanihan, United Senior Citizens, 4K, Co-op, NATCO, LPGMA, Ako Bisaya, CWS, AGAP, Pinoy Workers, Asenso Pinoy, Agimat, Sagip, TGP, One Rider Partylist, GP, Kamanggawa, Kamalayan, Alona, Bicol Saro, ACT Teachers, One Co-op, Kusog Tausog, Uy. KM ngayon na. Sulod ang actors ha? Yes, nakasunod sila. BH Bagong Henerasyon, Abamin, Kabataan, TUCP, Magbubukid, One Tahanan, APEC, Ako Ilocano Ako, Manila Teachers, Nanay, SSS GSIS Pensionado, Domper PTDA, Abang Lingkod, Kapuso PM, Pusong Pinoy, Swerte, 48 until swerte. until Swerte. Kung wala ta nagkamali murag until swerte ang 48. So mao ni siya ang mga possible RadyoMaN Dong winning party list as of today, partial official results. Partial na lang. Oh, na-amaze po ko pagka-explain atong ni Chief Analyst Guido, Chief Analyst Elections Chief Election Analyst nga si Sir Guido bahin sa party list. Karon lang nako nasabtan nga ingon ana di Karon na po na ako nasabtan labi na nakita na ako lista ni RadyoMaN Renz. Salamat, Teacher Renz. Yes, salamat kay mga kasama. Naman na ito ang illustration for the next video. So, Taon sad, no? Ang ato ang lesson taon sab. Sabtan. Taon sab. Sabtan na gitaon sa Ay, mga... salamat Sabtan, kayo. kinataon sa mga grade 5. Taon sab. Taon sad, ay. Bitaw mga kasama, ato gatagan no ang posible nga final and official results today sa election 2025. At ang ilang po na mga katikaran din sa DXDC Aramandago. Ano sa Paragon no? Si Genevieve Kasaligan, Sige niya. ikaw siya, pwede ibalik, ma'am? Mathematics peto kasama no? Kasi malibog na Ina nga,